mga ka-amigo no. Ano yung bitang mga amigo ni mo na dugay-dugayan kag hulat. Gi-invite ka og party. Oo ni. Kanina mga amigo. Uy, Tony, long time no see. Invite ta ka unta ba sa kong mama kay birthday niya inig ka og bili ka. Kanay foods dito ah. Lami kayong foods, bye. Aw, kana bay, lami kayo. Matunog ko ana na foods. Tiga, matukan na date. Kana na date. Aw, sige bay. Kay maganda may inig ka ugma. Kana. Uy, bay, anang labo mga ron bay. Di may tabo ang party ni mama. Eh, damag isa sa kanal. Nga, damag niya sa kanal. Matugsaw yung naong sa tai. Anong disgrasya kayo bay? Pasensya na ba ya? Huy! Paasa! Huy, pagmata! Kani bitaw mga kamigo ng kaning mama ni mo na bugay kayo makatag og piso. Ano ang resulta ni sa inyong pagka supakan? Oh, sa manak. Okay, ngayon may kong piso ma. Balik na kong kaon. Yan na. Ma, kung manawag pang map mo. Kaya ko mga kayong piso ma. Kaon lang. Yan na. Ma, kung na pang di pilong sinina mo. Pero, malimpyo na tanan. Ay, naku piso man ba? Mabi? Naku piso? Yan na. Huy! Paasa! Uy, pagmata! Kani migo ba kaning barkada ni mo na nagbaligya si mong prototype? Oh. Papalit yung ka kay need yun ni mo grabe nag wala ka ito sa panahon. So, palitan yun ni mo no. Pero, tanawan eh. Bay, nakoy ibaligya si mo na prototype ba? High-end nagamit ni mo karon sa pandemic. Kani siya kay magdugi pa din eh, how many years to come. Eh, sure ba? Kay para mga kuanta nyo, protektahan tayo ni karon na pandemic ba? Dapat mapalit ko na bay. Pwede mapalit. Sige bay, kani bay o. Kaning i-demonstrate sa takha bago na ko ingon ang presyo. Kay para mga kuan po nimo ba mabali-bali po nimo kong prototype. Ano ba yung prototype na ko bay? Mo ni bay. Ang pandemic bay, wala na dyan makakuan nimo kuan kaning mga virus kay takip mo sa mong naong takip sa mong naong kabalo na ka niya kani siya na prototype maka tabang gyud sa mo ini kakuan karon na pandemic. And best of all, dagan pa pila ka years to come. Ang langhap jud mo imong sariling hangin kay imo ra masarili o see why mo kuan sa mo na virus. Siya bay presyo na ko ihatag sa imo ni kay 10,000 kay minus man karon. So nindot yung guys manegosyo ko ta. Katabang po ni sa mga so sabi na karon na daghan na kayo kuan tabak bay kamahal sa manay o protektado yun ka na protektahan na ikaw yung sarili yung pamilya nimo
Bay, nindot kina prototype bay, pero ha, di malas ko sa presyo bay. Daghan kaayo, dako. Daghan kaayo mga sinatian pa karon na akong agian, pero kana na presyo bay, maglisod kinaabuton. Isa ko bay. Huy! Paasa! Uy, pagmata.